Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human si Jesus nakasulti ni ining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Dito may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo ug masakiton ug himalatyon ang maong sulugon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, dagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo paghangyo kaniya nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nagingon, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siya sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus o pag-ingon, Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay, ni giisip ko ang akong kaugalingon nga takos muduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labaw nga mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo pagduol kanako, muduol siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat tiini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya ug miingon sa mga tawo nga mikuyog kaniya. Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel. Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning na usab kanatong tanan. So today we will reflect on some important points related to the gospel. Ngamoy atong paningkamutan nga mapuy-an sa atong kinabuhi. Number one is the proper use of authority. Ato kining gikutlo gikan sa gihimo sa usa ka Roman officials, usa ka centurion, meaning high-ranking officer sa ilahang kasundaluhan. Doon na siya ay mga slave, mga servants. Unya, nagdaot ang iyahang sulugoon o gani, himalatyon. So, ang gihimo sa mao nga Roman centurion, usa ka sundalo nga dakog rangko, niduol siya kang Hesus, nagsugo siya mga tao, aron pagpakiluoy nga tabangan ang iyahang sulugoon. So, diha dapit ang ato ang pamalandungan nga we should always bear this in mind that authority should always be used properly. Saan man nato nga makahimo kita pag proper use of authority? Because authority is always has something to do with give life, to help, pantabang. So if you are a person of authority, number one, yun gibutang imong hunahuna, dako kag ikatabang. Klaro ba? Sa to pa ayaw pag huna-huna nga kung otoridad ka, wala kay ikatabang. Dako kag ikatabang. Nga naman, you have the power. Ingon na niya na. So, ato na siyang huna-hunaon kay kung dili, mabutang ka sa akusasyon nga grave abuse of authority. Sama ra nga imong giabusaran ang imong authority, ang imong katungod,
kung dili ka mutabang sa imong mga subordinates. Sama sa gihimo sa opisyal nga kuan man siya kanang otoridad man siya, dako sa gikatabang, influential siya sa mga Hudiyo. So gisugo niya mga Hudiyo at tuan si Jesus ingna nga akong patambalan niya akong sulugoon kay mamalatay. So that is the first point kita mga Kristiyanos. Dili kita maging manhid sa kalisod sa atong mga kaubang mga pobre. So if you are a rich Christian, you have your authority, you have the power to help. So imo ginang buhaton, no? Kaya nga naman sa uban nga mga ebanghelyo, gipiyal pabiya nas Ginoo nimo. Kanang imong pagkaikaw, kanang imong kabtangan, gipiyal ra na. Buti pasabot gisaligan ra ka ba? Dili gina imuha. Gipahulaman ra ba? Gipahulaman kanang imong authority. So you better use it to give life. No? Isa may mga persons of authority, ugos madato ka. Maperte kang authority ha. Nga naman, daghan man kag sinuhulan. No? Na ako'y dato nga nailhan. Sobrang 300 kabuok niya ang sakop, siya ang katubahan. Pero iyang gitabangan. No? Managdaot, siya mo patambal. Walay bayad, walay ingon nga utang. Tambalin ninyo dito. So tihir akong pilay na gasto. Yan na ba? Mga persons of authority should always be particular about the welfare of their subordinates. Ingon yan. Sa mo pa na sa mga politiko, mga persons of authority man mayor, kining governor, kung kining presidente, ingon niya na. These are persons of authority. Congressman, walay power ng congressman. Wala na power kay ngano man. Muhimo ra man nagbalaod. So wala na katungod, wala na puwer, wala authority ang congressman. Kini gyud gobernador, barangay captain, mayor, kung mga singalan ana, konsehalis dili na mga person of authority, mga barangay officials. Kanang yung mayor, gobernador, presidente, manager, parehos nako na po ko'y gamayng authority, naman sa ko'y mga sako. So kinahanglan nga, we should always bear this in mind that if you're a person of authority, you should always be concerned about the welfare of your subordinates. O kung ano di gani kakahimo ana, you can be accused of grave abuse of authority. Giabusara nimo ang imong katungod. Nga naman, tungod kay naa man unta kay katabang, wala man nimo buhata. Klaro? So that is the meaning of authority, to give life. So, mas may kong tanan kay doon ra bay uban nga mga agalon na halos dili pa kanon ng ilahang mga sakop dako bay kay sala. Kanang imong mga sakop nga imong gipakaon ng nangadaot na ning nga UTI na sige nimong pagkaon og bulag. Kung bulanga ka, dako bay kag tulubago at tubangan sa Ginoo na. No, kanang imong mga sakop nga UTI na lamang kay sigihan nimong pagkaon ginamos bulad. Na bulanga ka, dako kay kag tulubagon sa Ginoo ana imong gibuhat. Ngano man, because you are a person of authority, you have the capacity to feed them. Imo man ang sakop. Klaro? Ang dili maklaro. Basta kay bahalag para ninyo wala maklaro. Basta kay mauna siya ay pantuluna ni Kristo. Number 2, you can only do that if you are humble. Kanang moingon ka nga proper use of authority, dili gyud ka makahimo ni ana kung mapahitason ka. Palabaw man gyud ka. Gusto man gyud imong labaw gyud ka. So the first thing that will happen to you is you should be humble. Pahitason gani ka maglingaw-lingaw ra gyud ka.
Because you don't feel unsay wala nimo batia kung unsay imong among bationg mga pobre kung sige harami kaong bulan. Wala man ka anak mo feel. Kinindot man kag kinaon. Gawas kung moingon ka nga makadaot ba yung dagway na sige kaong bulan. Naa na gani ka nang una-unaa. No? Naa gani ka nang una-unaa. Humble ka. No? Dili baya po dagay maayo. Dili nako papahuwayo ni ako ang mga sakop. Magsige ang tawag trabaho, dili saktos kaon. Gamay ra baya po din tawag sweldo ni. Hunaa ka anang hunaa, mapaubsanon ka. Pero moingon gani ka nga, di ka na sila o dili mo po namang kuan kay asa mo sila paingon. Dili man po na mamahawa kay wa mo po ni kaon sila. Total, di man gina mamahawa na. Gawas og dunay laing agalon nga mohaylo ana. Parehas ini mga helper nga humani mo tudloan unsaon pagpanglaba, unsaon nimo pagpangutaw, unsaon pagluto. Mudo na gani, mudool nga dahil pala may sweldo ni mo speakers. 2,000 arias ako sweldohan ti kag 2005 balhin gina dayon nya naman utro mo sana ikaduha ang yang po siyang mabalhin tungkol sa imong kinaiya. Claro? So, you should always bear this in mind. Mahimo ora kang maayong agalon kung mapabsanon ka. Kung Diyos, tinuod yung kang Diyos nun. Mahimo yung kang maayong agalon. Pero ang agalon gani ka nga matud pang Kristo, kana bang kayuan ra ba? Doon may uban nga Diyos nun kay mga kayuan. Nga na Diyos nun man na, kinaman nigi pangayo us Ginoo. Nangayo man nga tagaag mayong lawas, tagaag mayong abot, tagaan o kanang mayong kanang lambo ang ilahang anak, yun yan. Actually dili na sila Diyos nun, mga kayuan ra na. Di ka na nagsigig luho din ha, nagtuo kang Diyos nun ha. Naiuban na dili na Diyos nun. Niluhod ra na din ha, kaya naigipangayo os Ginoo. Pero ingon nga siya'y pangayuan, di biya na muhatang. Klaro? Kanang mga kayuan din nga gasigi og luhod, gahilak-hilak. Ingon ka nga kana, Diyos nun gidugoy na o gahilak-hilak man. Dili biya Diyos nun ang uban ana. Mga kayuan ra na. Pero dili na Diyos nun. Kaya ang tinuod yung Diyos nun, kabulo kang unsa, mapaog sanon. Sama sa giingon diri sa Ebanghelyo. Nagtanaw dili lamang sa ilang kaugalingon, kung dili ang kaayuhan pun sa uban. Mong gina. So ayaw kumpiyansa ang nagsigig luhod, sigig pulupiyong-piyong, basig kayuan ra na. Ayaw kumpiyansa na. Kibasig naara na siya gipangayo sa Ginoo. Pero actually dili gana Diyos nun. Kaya ang tinuod nga Diyos nun, nagsunod sa pagtulon ani Kristo. Tama? Muna tinuod nga Diyos nun. Dili ka nang gapahilak-hilak din ha. Galakaw, gikan spultahan. Kana siya, mahimo siya na sang tinuod nga Diyos nun kung mausob ng kinaiana. No, kanang nagsigig duol og santos kay mo hikap siya kay manguros siya. Basig ni duol ka ng santos kanay gipangayo. Pero ingon nga musunod sa kinaiya ng santosa, do na bayay uban nga di mo sunod. Muduol ra kog santos, mo hikap ra ko ti ilang, ding manguros ko. Inaamang ko sakit. Mo kani ay. Naamang ko gipangayo ni San Isidro. Mga badi ay. So, dili dyan ka tinuod nga nagdebosyon kag San Isidro. Tungod ra kay doon na kay sakit. Sa ato pa, dili gyapon ka balangit. Kay dili man ka tinuod Diyos nun, kayuan ra man ka. No, niingon ba ang Ginoo,
ang tanan nga mga kayuan makasulod sa gingharian sa langit. Dili ba yan na mo giingon niya? Ang iyang giingon mao, kinsa katong musunod, maminaw sa akong mga pulong o musunod niini, makasunod sa gingharian sa langit. Klaro? So ayaw kumpiyansa ha, kanang uban nga Diyos nun kaya ayaw yung kumpiyansa na. Kaya huwag ka barog mo sa kasing-kasing na. Basig mo duol ka na, imo nang solisitan o singkahan ka na. Singkahan ka na. No, ayaw ba yun? So, obserbahi usa ang kinaiya. Bisan og nagsige, nagpulupiyong-piyong da simba niyo. Ana, ayaw kumpiyansa na. Obserbahi sa nang kinaiya ana og tinuod bagay ng Diyos nun. No, kay basin ba yan, di na hinuon ko ka musimba. Muna yung uban nga, dili na musimba. Kaya nga naman, nasingkahan man, nasingkahan. Ayaw ko igbase ng mga daotang kinaiya. Kung muduol kag simbahan, ang imong kuhaag base mausi Kristo. Ayaw ko igbase na imong silingan nga. May ingon diba ni uban nga, simba-simba. Na may uban kang siging kasimba. Panulay, magilalang hapong kinaiya. Uy, nanong ka na, may hindi ko hagbase itaw na imong silingan na panulay kinaiya. Kining Diyos nga kinaiya mo ni kuha igbase, nisimba ko, kay gusto ko nga mo sunod kang Kristo. Saon man ako pagsunod, aron magsigi kong paminaw suwalis pare, aron makaton ko, kunya akong kuyan. Muna itinood. Di kay, di na ko. Simba nga na, ay mga nanimba din ha. Pobre raman lagi na gihapon. Ay naon, sorry. Dili man pang dato ng tao ng simbahan. Kung gusto kang magdato, antos bangko. Panghula mo og milyon-milyon dito inegosyo. Ano ari man tao ka simbahan mo sulod para madato. Dili para pang dato diri, para ni panglangit ni diri, para ni nga makasunod ka kang Kristo. Klaro? And the third point is, gikan sa imong paggamit sa eksakto sa imong authority, tungod kay mapaubsanon ka, ang sunod yun nga kinaiya nga naa ni mo ana, dili lang mapaubsanon. Number 3 is, maluluyon. Maluluyon yun ka. Sabi sa butong maluluyon, nagtanaw ka nga ang uban dili mahimong alaon. Nabang mamatay mo gini mga to. Yung mga matay mo gini mga tawhan di na ko nitabangan. Parehas ko na, sample ha, modesty aside. Modesty aside. Tanaw ko ini mga walay kasal. Tanaw na ko mga impirno mo gini mga tawhan di na ko nitabangan. Muna nga, mga tao ba dyan yung uban, kaya maingon ka, libreng kasal, simbahan, libreng munisipyo. Ako pa may bayad, ana. Libreng Buddha, libre pagong kaon. Pag human ninyong kasal na akong libre, andaman pagutabog pagkaon dito, kay pakanoon tamo, human sa inyong kasal. Oh, tinuod na. Ako na buhaton. Yan naman, tungod kay naluoy ko. Nga naman, kung sabay akong gikaluyan, maluoy ko ninyong duha nga magtiayon nga mga impirno mo igkamatay ninyo. Karon palang daan naluoy nako. Tungod kay ako, isip ko sa kapare, nasayod yung ko 100% nga kamong mga magtiayon nga walay mga kasal og simbahan, magdungan yung mong panglukso dito sa kalayo sa impierno yung kamatay ninyo. So, ang unang maluoy ni Ana, mao yun ang pare. Kaya nga naman, ikaw may nakabalo. Ikaw may nakabalo. So, maluoy yung kasus mga impierno mag-tao. So, wala. Dili lang kayo maingon na ka, naluoy manggog ko. Muingon na ka, Ana, sultira. Kanang sulti, dili pa na makaluwas. Kinahanglan nga doon na yung kay buhaton. Mga tao na ni uban kay may tinuod man yun na, buhaton, maginanako. Ito na yung uban, dili magpakasal. Kaya walay bayad simbahan, libreng simbahan. Di po magpakasal.
Kay walay ikabayad sa munisipyo, libreng munisipyo. Ako mo bayad, bahalag pila pa na kalibo. Sa kuingon pa kang 8,000, 10,000 na bayaran tikaw. Hangtod unya ra kumuhunong og bayad kung wala na ko ikabayad. Muna giingon ni Kristo nga, kanus amang ko mutabang, kanus amang ko muhunong og tabang Ginoo. Unya ra hunong og tabang ug wala na kay ikatabang. Sumintas tantong naa pa kay ikatabang-tabang. Pero ang problema, mahurot ba po dagway na? Nga doon na may giingon sa panultihon, the more you give, the more you receive. So sige, bahala pag 100,000 ang munisipyo, bayaran ta na, basta kay naa ko ikabayad. Ngayon naman, naman ko ikabayad. Pero mawala, o di wala. Saan man nato? Nanuol na po mga tao nga maluluyon nga to dito. Wala din na makasal kay walay ikabayad basig naa ka diha. Tugay pa naman pa der. 1,000 ka pin, 1,500. Ay ako rin ba na pa der? Oh, inana ba? Unya daw na pa uban dili makapasal kay walay dili walay ikaabang og buda kay maluoy man putang atong kaslod-kaslod dihan ka t-shirt ra. Kasal gud na, memorable gud na alang-alay mong kaslod na nga short na din na, mura na po gadula-dula. So, imo ginapangayan o Buddha. Hala, sige, Buddha. Pero, kuhaan para bagay ng uban murag mo abusar po, kay mukuha man po sila ring bearer po din. Sige, ring bearer po. Ya, pwede mo, ato po lamang, kuhaan po ka ng mga bridesmaid. Sige, bridesmaid. Dako yung kabayaran po, sige. Kausaran na naitabo sa inyong kinabuhi. Go ahead. Tabangan ta mo hangtod nga doon na pa ko'y ikatabang. Pero wala na ko'y ikatabang, saan man nato? Klaro? Di pa din, gumi ikapakaon sa among muluhod, ay kabala ka. Magpalit tag tuyok manok pulo kabuok, mangaon mo din na. Pangaon mo din na, celebrate, gigikasal mo simbahan. Ingon ni ana, muna gitawag og proper use of authority, humility, and compassion. Ingon ni ana, nga naman, person of authority man ko, nga naman, pari gug ko, nagunit gug kong kantidad sa salapi para hinatag sa mga tao. So, ako na ibalik. May ingon, ilisin na imong service, padre, ipari gug ka. Nga nung ka na imong service multicabra man na, ang uban kapanidlak na ning mga service na ikaw multiplang o dili. Wala ko nagpare para magpalit og sakyanan nya mahalon. Kay kung magdato na malamay akong huna-hunaon, wala lang ko nagpare. Ni-graduate ba akong laing kurso. Nga nung kwarta ray akong tuyo, nga nung apil pa man ko ining trabaho nagpare ko kay mga lagad ko sa Diyos o sa mga tao. Wala ko nagpare kay magdato ko. Kaya kung magdato man lamang ko, di na ko magpare. Pwede kong madato kung di ko magpare. Pero di ko magdato kung pare na ko. Kung dili ko pare, ano na sayo naman pagdato ba? Sos, kapilaragod na. Pero, kung pare ka, magdato ka, grasya ka na. Dili na mao. Klaro? Sabtan ko, muna siya. Muna yung giingon ni Kristo nga, the proper use of authority, humility, and compassion. Patunan gina na to. Muna yung giingon ni Kristo, katong makadawat sa atong pagtulunan, padawata, katong dili sagdira. Ano ang isulti ni Kristo? No, katubi taong dili makaminyo. Katong makadawat sa pagtulunan, padawata. Katong dili, pasandahir. Ila po na. So sa atong pagpaday ni Santos nga misa, malandong tagmayo, no? Malandong gitagmayo. Ikinira bang naatas gawas, no? Usahay puro sa gid panginabuhi ni atong pamalandungan. Muna ang nindot na musimba ka, kaya at least for a while, pang Ginoo imong napamalandungan.
Kung sige radyo kas gawas, negosyo, sige radyo kang pamalandong og negosyo. Kung ingnang nagnegosyo ka, sige po kang pamalandong og Ginoo. Ngayon ka nga, di sa ko mo malandong kabahig negosyo, mamalandong sa ko Ginoo, di ka kaya na busy kay ka. Pero musulod kag simbahan, minaw ka swalis pare, at least makapamalandong ka pang Ginoo. Kung sige ra kas gawas, wala ka simba-simba, sige ra kung gahon na kwarta. Sige ra kag kwarta. No? Yang mahitabo ni ana, salaag ang imong kalag. Dili ikaw may masalaag, kabalo man kandalan. Kisa gani ang dalan, si Kristo. Ang imong kalag may masalaag. Ngano man, ang imong kalag mag-agad-agad na kung unsay gibuhat sa imong lawas. Kung maayo ang binuhatan sa imong lawas, maayo pod ang dagan sa imong kalag. Pero dili gani, salaag gid ang kalaga. Dili ka nakatultol og langit. Tanawa ay kamatayan na ba? Di nakatultol og langit. Kanang wala kay simba-simba, maglibog kag asa ka paingon. Ngano man, wa ka makatultol og asa ang langit. Usa-usa na buglingi, wala, wa goy anghel mo sugat nimo. Kaya ano man, sugaton makas anghel, makakita man kag kahayag. Kidaghang mga nangamatay, pagpalong gyud ilang pananaw, kahayag din ilang makita. Sa paggiya na. Pero dautan gani imong kinaiya, ayaw gyud pagtuong na ikahayag imong makita. Pagpalong gyud sa imong pananaw, ngit-ngit. As payon ani. Pangitaan na din. Pero karon palagdaang buhi ka, nasayod ka na, malasa ka moagi. Si Kristo mawang dalan ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Manindong palihog.